morning, Merkulis. Subuntag. Maling nga ron kay kami nabilin. Tikaw-tikaw ng mga bata. Kulan na. Dan salamat Lord. Dan salamat. Kakaan po kamahawrong buntaga. Mukaan di ko ron og rice gamay na. O gulay. Kay 1 week na ko apukon ka og rice. Namta ko'y kamote, nalimta na luto. Ako kaluto og kamote. Kung kong kamay niya, namay isdang gagmay, malag, kanang, ito ko'y bitaw nga isda, isko lapas, ang gibinto. Saw-saw na ako ka ng itlog. Yan, mag-itlog gagi, budburan o harina, maulin yung sulta. Maulin yung isda, sa amo sa Oras Manila. Isda. Labas. Natakapod, dugis ng lagko. Kaya ang tamarunong, tag 300 kilo na. Kanang ipalit. 150 ng gagmay. 2 piece ko niya siya. Ang isda. Mahipa. Tigas mga bata. Mahipa bawon. Okay. Ang nakadyo, manok. 280 kilo. Agulay nga inadad nga ngihimo nga lumpia. Inadadaan tag 100 kilo samantalang sa una tag 45 na. Stock na lamang ko lumpiang gulay. Kaya bago nang mulig eskwela, wala ang mahilam, nadi ma pali sa luto. Kagulot ng gantang karon kasi upaw lingon panik buying na kung sila dito sa Manila. Ginoo may nagsalig na mas kahit ang tanan. Gawin na kaya kabang ko nagpanik buying na. Nangipod ato amo katutatay na doon nga las ni aging simana. Yun sila nga. Kahit kung siya kasakong bugas. Bago na naman ko mag-lockdown na siya istak bugas, maglugaw-lugaw na naman ko nung sa galing. Sila tayo mong lidag istorya na mo sa una nga. Kung mag-ingalong ka para sa una itong lockdown, COVID siya po nagdaghan ng istak bugas. Kaya, hindi kita, mag-uman siya nailaing malingi, walang iganlingan, kasi agi nga, o magkinansa ko no, wala ko ni kwarta naghan, wala ko ni mapalit, yasa ko ng kwarta, muna ko ng panahon na nga, di na ko magamit ang mga kwarta, ang mga bulawan, di na, magandingan nga, atong padong, tas na niya magkubag citizen, nagkita ko ng kwarta, palit ko ng pinta o bugas, kanang siya gagaw di sa bayan natin tambay nakahimdum ko nga maglugaw-lugaw na lamang ko no nagkaguan na nilang mga apo kasi pagkaon mo na yung kalagras kay tasan ulo din na sayod ako deron paano unta ko matukos bye kayo nako importanteng lakaw pod habang di kuan nagpanahon o kaghang lawas pod nang mahaw ko daan kamang sa demon diha slay na sod nila madong gabi diha ron mamuning ayop gabi maros ila ha Ma'am Sara Lelamid musta ma'am kamusta itong lakaw sa itong nasod. Magkagaman, minsahin mo pa. Gasolin ako dito. 100 na ko no litro. Laman nga akong dani.
Saan taman mo. Namas lajo. Comment paghang sa kabazi nga. Tagay sila ning bahay nila. Paulian na naman lagi kuno. Tapos ako napagulian nila nga. Mahal na magplite. Tulo sila mamilite. Yung ko nga ay diskarte mo. Nang yung mga kaya magpadung lang po sila magdemolis. Paparinda ng mga butang angay yung sa'yo magparinda. Ang ilang rep, pwede na sa ito nila ibaligza o magkinang sa galing para laman makauli. Kaya matubag sa bawak kung sa'yo kaugalingan na sa itong bahay sa Alicia nga amat tayo nagpudyo. Mananam-tanam, tubag pag mapakong na ipananam. Gira na. Lagi nagibaan niya badag mangingani magira. Wala nga. So, dami nga magpanik buying na gaban. Pag gabang na ikapalit, mamalit. Pag kitang may kapalit, na nga. Madang mulig bukid, na saging, ay bulanghoy, na ay lubi. Kung wala sila ay makaon, kaon na maglubi. Ng agong saging. Mawagi na sa onas kami pa'y gagmay nga. Hindi bukbuk og saging, okay na na. Okay, mamaling hagan sa pranaw sa balita. Panik bayan na lagi ko no. Inood, mandun po, ito ni aging Sabado, patungli ni Serlin, ng palit ni bugas dito sa Cortes. Nakanan sa pagkatong tao na malitong bugas. Kaya ka ng Mercado Cortes, murag mga nebra-tuba-tuba. Nada ng mga kita ni magnay bugas nga tag takapin, mga bahay. Okay na ng bahay, kuan. Kaya ano na chemical. Sa pag-ani raman na sa katong ni aging uwan, malang murag bahay. Madun naman ang bahay sa NAP. Para gawa siya dito kaya pangyabuhi ko nila mag-agi magkasulina kay maulay driver. Saan naman na wala ko na po yung manakay kaya wala pasayro kaya wala klase. Daktod pag istorya o mag-diskarte manguli sila alin din niya mag-diskarte pwede naman saan taman nga pagbuot mas kay tasan nga magngana ang mga pamalitin grabing mahala. Ngadto kag merkado isdang tamarong 300. Sa una mga tukag merkado makita kag isda ang netag 45. Kanang 120 isda sa una labing na na. Karon 120 mo ni gagmay. Isdang gagmay na. Labi mo ta pwede ganahan posto ng dahon sa saging pero di man mga bata kadto kay bago pa man ko nag ingani na isdang gagmay plituhon. Kami sa una turo pa isan ra man ni. Kabang rabis da. Dapat alis siya kay na may sulit tamban 100, ani tamban 1 may 150. Kanang laga-laga sa una. 25 ra man ang kilo. Karon tag 150 na. Grabe. Ngayon na bahala. Inubli ko sa tambal. 5 minutes later. Five minutes later.
Nanuwak na. Saan kami nagkita? Nanuwak naghang banda. Pink. Purple. Purple. Yeah. Parang pa nakainom. Ihaw. Ayan, kalita. Hi, hello. Nakusod. Kada ko sa gawas na nilihig na mukbuk sa mga buwak. Kaya ako kabidog ka istorya ganang taron kaya di magstapay. Nagminaw og radyo. Kanilang dito kay bawa mo ko ano mo ito ng sindado ko panilhig. Kaya mukbuk po ko sa hang tanam. Kaya tagtawad po doon bubuhi. Hindi na giabot si nanay. Kasalubong ikan sa China. Ito bawon sa uni. Karon ba kalidadon o lutoon? Utang-utang na. Lagi, hinas na nga. Kainan ko na kunin siya. Ang lagay ngilinsik. Dita kay baw. Dita ka baw sa agang sali. Sa kanis ato, ampaw siguro ni. Chocolate ba rin sa amin ni. Sa kaputos. Namingog hang buot. Abot danis bay. Kay mga lagi ito. Silhigon, patuhod. Nakahinugdong ko nila sa upaw. Umay mo pala manog. Nakoy kabaligjang baka. Baligjaan nagbaka. Ang kauli. Saan nga may baka. Mga buhiin. Nagawa gani manok baka na bay noon. Kay nag-note mo dito nga nag-buying panic na kuno dito. Sa dugangan pud pagabot na dare. Si tatay nagpinta na pag tulo ka sako. Bugas kay nagikuno. Ako ni mapalit sunod adlaw. Kaya na sila dito. Bago na to dani og mag-unong mi kayo. Naay saging, naay lubi. Samot kita po kukuan nga sunod pinanam ko ng kabuan. Wala ko ni gasol. Nasara ka sila dito.
Magkagao, naon. Saan taman, matatubang kagira, magkatapok. Saan pagtapok ka. Ug mayon pala may murag tagbilaran, ug may murag mapilitig mga 4,000. Pwede na sila paulian dito. Kaling kay pila ka ticket ron, grabing mahala. Kung barko, napahinom pa yung barko, kaya pamaning taas, kaya magpabiliti rin kan sa tagbilaran, karang nung kunin uli, mau gyapon, kung ano pasaka ang pliti sa series. Pangaduan gyapon ko 115, ikan ramang ko kuan, pakisinyo pa inon sa Alicia. Kani tanong ticket mo raman gyapon. Papagyapon ito ng pasaka. Makagaw, naon ba nga nga, nagbaying panik na kuno dito. Sulti pa sa tayo pagkabot na dari nga. Luoy kuno sa Manila, kay ang pabrika, wako ni mapalit. Sa agpangita nila, tasikul, huwag gasolina, zawa na pa yung musakay. Luoy kado sila. Hindi ko nga diskartin, tapos makauli sila. Bisa na lang tag magbarko. Ug wala pa rin pritis barko. Ug nasa tag 2,000, sa speelpod silang tulo. Ang barko, mahuli sila. Si Precious, dili na kuan. Dili na Paul. Hapra na. Silang duwas upaw may Paul. Ug pila, ang pangutan, nagpila na po pritis barko. Timpod pwede silang mag-tracking. Excuse na, magagyapoy tracking. Ang pulang tas Ginoo, basin dahil kaloyan, unay mo hatag o pamasahe nga makauli sila. Nasihilin tapod to. Wapampod. Sa, isig, kaso. Huwag Ginoong maluoy na ni, di mo ang gira na, mag-insa na naman dyan. Huwag aning magira, huwag ko na di mapalit, huwag anis buhol, bubuhig hapon kaya na may mga saging. Ay lubi. Na ay bulanghoy. Na ay paw. Isudjud. Buhay ka dos pasladyo. Sabot ko na kuan ko sa istorya ang tatay nga. Kuan. Napala mo ko kaperinda. Magperinda na ko. Pamasahin nila. Alik iwa man, may kangho. Rooy. Nagbisun ganis hang mga apo karong Lunes. Diya, ako kay baw. Masay mahimo. Ako dito diya, inihuli ko dani, kaya ako itutoy mo tanting giuli. Yun, tadano sa pagkuha makauli dani isang pagag. Mayang naabdan sa tayo ninyo nga mahuli mo kong kasupaw. Hatang sa tayo o may pamasahe lagi. O ay ka pamasahe nila. Tulo na sa mamasahe. Da, ay gagaw din na po kumakautang. Kaya na utang mo pa natangtang. Muli yun, saling nila mas kay tasan. Buti update ng adlawan na ako ang pazag. Sa nangutan na diagha ako, katong diaghapo, ganun karon pa ko niabot, ganiha. Ang classmate, nangutan na ako, dito ko sa anak, sa Cortez. Nangutan sa, nagtrabaho ba ko no, ako nagtrabaho pila kasimana na, pinagdanihan pamati. Dugay ba ito ko ning biyahe, mudto na ko ning biyahe, nagjakit pa ko kay, kuan. May isda dani, binta pagpasus isda dani kaysa kuan sa tagbilaran. Binta pa dyan. Salamat sa paglantaw. Salamat po ng kauli ko karong adlaw. Kaya na ako importanteng giuli. Ang bintang tanan. God bless. May gabi. Di kalibutan atong pulayanan kaya minsan ang mga banawan
ang atong puluyan tuwa sa langit sa atong Diyos kiandam. Ang sayo ka kasalanan ano sa kagubo